Mayong buntag mga kaigsunan. Welcome dahil sa atong Bible study online sa mong Facebook. So, sa di pa na pagasugdan ng ang dadon nga topiko karon, akong ipanimbaya dahil sa atong mga pangulo nga nagpasiugda sa maong buhat nato karon sa atong online Facebook. Akong panimbaya si Pastor Pepito Meljoy, maong district pastor nato sa atong district. O ang ipanimbaya si Pastor John Musinabre, ang Assistant District Pastor usab sa atong district dinhi sa Buena Vista. So karon mga kaigsunan, ihangyo na kung kinsa tong mga naga-tan-aw niini sa online sa Facebook, palihog sa pag-share ani aron makapahat pud din yung mensahe nga atong dadon karon. So, ang atong pagtun-an karon mga kaigsunan mo ang balaang kasulatan. So, ang balaang kasulatan. Unsa man ang balaang kasulatan mga kaigsunan? Kaning giingon niya Biblia. So, tan-aw nato mga kaigsunan. Ang Biblia mao ang pinakasagradong libro nga gisulatan sa pulong sa Dios. Wala nay lain mga kaigsunan sa tanan klase nga mga libro, walay lain pinakasagrado kung dili ang Biblia mga kaigsunan ang gisulatan sa pulong sa Dios. 2 Timoteo 3, versikulo 16 ug 17 mga kaigsunan. Nag-ingon diri mga suhan. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios, may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmaruto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So, unsa man ang katuyuan sa Biblia mga kaigsunan? Mao to ang katuyuan sa Biblia, no? Ang Biblia daw mutudlo sa unsa? Pagmatuto, mubadlong, pagpanulid, musaway, alang sa pagpakamatarong, alang sa pagkahingpit, alang sa maayong buluhaton. Mao na ang pagpanudlo sa maong Biblia mga kaigsunan. Mabasa kini sa 2 Timoteo 3:16 ug 17. Kinsa ang nagsulat sa Biblia mga kaigsunan? So, tanaw nato mga kaigsunan kung kinsa bagay ang nagsulat sa maong Biblia. Dinhi sa 2 Pedro 1 versikulo 20 hangtod sa 21, nag-ingon diri mga kaigsunan. Kinahanglan inyong mahibaluan kini una sa tanan nga walay propesya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagsabot. Tungod kay wala may propesya nga miabot sa kabubuton sa tao. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So mga kaigsuonan, masayran nato mga kaigsuonan nga daghan sa mga tao, mga bugal-bugalon nga nagsulti nga, ayaw magtuan ng Biblia kay kanang Biblia tao ay nagsulat ana. Dili kung ingon nga mga sa mga wala nakasayod, sa wala nagtunog Biblia, mo na ang kasagaran nila gisulti. Pero kita nga nagtuon, nagsusi sa Biblia mga kaigsunan, nasayod ta na ang gigamit sa Diyos gihimong instrumento sa pagsuwat sa maong balaang kasulatan mga kaigsunan, mao ang tao. Ang nakaapan mga kaigsunan, ang tao gigamit mga kaigsunan sa Dios, minanduan sa Espiritu Santo. Mao nga nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios mga kaigsunan. Mao na ang klaro nga pagkasulti mga kaigsunan. Ang Biblia gisulat mga tao nga gimanduan sa balaang espiritu. May gahom ba ang pulong sa Dios? Mao ni ang pangutana karon. Gamhanan ba ang pulong sa Dios mga kaigsunan? Hebrehanon 4 versikulo 12. Atong basa mga kaigsunan. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitaguan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hinahuna ug katuyuan sa kasingkas. Sa Dios hilabihan gayud kagamahanan mga kaigsuonan, labi pa siya kahait sa espada nga duhay sulab. Ang pulong sa Dios
mutugkad sa mga huna-huna sa tao, sa katuyuan, sa kasing-kasing, sulod sa katuyuan sa kasing-kasing mga kaigsunan, nga na ang kagamhanan ang balaan nga pulong sa Dios. Putli ba ang pulong sa Dios mga kaigsunan? So, daghan na sayod sa ato mga kaigsunan kung unsa ang pulong sa Dios. Putli ba? Ang pangutana dere. Salmo 12 versikulo 6 mga kaigsunan, naging dere. Ang mga pulong ni Jehova mao'y mga pulong nga putli, ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta, diulay sa kapito kapilo. So yung anak kaputli ang pulong sa Diyos mga kaigsunan. Sama siya sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta, diulay sa makapito kapilo. So, unsa man ang mga pamaagi sa pagtuon sa Biblia mga kaigsunan? Ang pamaagi sa pagtuon sa Biblia, duha ka klase ani mga kaigsunan. Una, historical, dayon topical ang ikaduha. Unsa man ang historical? Ang historical mao ang pagbasa sa Biblia nga abanid aron sa pagsubay sa kasaysayan. Example mga kaigsunan, kung gusto nimo masayran ang mga istorya sa creation, sa pagbuhat sa kalibutan, imo na siyang basahon sa Genesis. Kung gusto niyo nga subayon, imo jud na siya mahibal-an pinaagi sa pagsugod sa maong Genesis 1. So, ang topical pod mga kaigsunan mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Topiko ngadto sa laing topiko kini himuon pinaagi sa pagsusi o research ng makuti aron sa pagtino kung kini tinuod ba. So, example sa mga topical mga kaigsunan kining gibuhat nato. Ang topic nato mao ang balaang kasulatan. So, mao na. Unsa ang mga balaod sa pagtuon sa Biblia? So, naaday mga balaod mga kaigsunan no sa pagtuon sa Biblia, tan-aw nato. Isaiah 28 versikulo 13. Tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid. Latid ibabaw sa latid. Dinhi medyutay didto medyutay. Aron sila mangadto og mga hayang og mga bli og hingbalag-ungan og hingdakpan. Kaning giingon mga kaigsunan nga sugo ibabaw sa sugo mga kaigsunan. Mao ni ang sugo, basihan gayud nimo mga kaigsunan, sugo ra gayud ka. Ang latid ibabaw sa latid, kana latid na siya nakasuguan. Dili pa pwede nga mugawas pa ka sa kasuguan. Nakalatid na siya mga kaigsunan, mo na siya ang basihan. Oh, ang kining giingon nga mingjutay dito, mingjutay dire. Aron sila mangadto. Kanang example ana mga kaigsunan. Nakay teksto nga nahibal-an nimo pero murag ni tanom sa imong kasing-kasing nga murag kanina teksto na basahan na murag parihara ni siya na teksto sa pikas na verse na kanang basahon sa libro. O imo ibase itimbang-timbang nimo mga kaigsunan aron makabuo kag kanang unsa ba nga lig-on og maayong aning mensahe kanang ingon pa nga naisuporta ang imong unang teksto nga sabdan suportahan sa ikaduha. Mao na siya mga kaigsunan ang giingon nga medyutay aron sila mga medyutay dito medyutay dire. Kumbaga mag-ambak-ambak ka mga kaigsunan sa teksto imo balansihon kung sakto ba gayud ang imong nasabdan. Unsay angayan likayan sa pagtuon sa Biblia? Oy, naday tay mga angay likayan sa pagtuon sa maong Biblia mga kaigsunan. 2 Pedro 1 versikulo 20. Kinahanglan inyong mahibaluan una sa tanan nga walay propesya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kaugalingong panabot. So, unsay pasabot mga kaigsunan? Diri sa adunay 22 og 895 ka kalibo adunay 22,895 ka relihiyon sa tibuok kalibutan. Kini ba sila tanan
makapamatuod ba mga kaigsunan kani siya husto. Kini nabugna tungod sa kinaugalingon nga pagsabot sa Biblia. So unsay angayan natong likayan sa pagtuon sa Biblia mga kaigsunan? Mao kini ang angay natong likayan mga kaigsunan. Ang personal nga opinion, personal nga ideya, o personal nga pamaagi, dayon personal nga pagsabot. Mao na siya mga kaigsunan ang angayan nga likayan sa pagtuon sa Biblia mga kaigsunan. So, unsa man pod ang atong angayan nga buhaton mahitungod sa pagtuon sa Biblia? Mao ni mga kaigsunan ang angayan nato nga buhaton diri nag-ingon, pasagdi ang Biblia nga muhubad sa iyang kaugalingon. Husbon mga kaisan, pasagdi ang Biblia nga muhubad sa iyang kaugalingon. Mao na ang angayan nga buhaton sa pagtuon sa Biblia mga kaigsunan. Dili kung sa pamaagi nga personal nga mga opinion, kaugalingon nimo na ideya, pamaagi o pagsabot. Pasagda nato mga kaigsunan nga ang Biblia muhubad sa iyang kaugalingon. Mao na ang sakto nga pamaagi sa pagtuon sa Biblia. Usa ang mga kahimanan nga gigamit ni Satanas sa pagtintal kang Hesus. So, naanapoy laing pangutana mga basahon nato ang Mateo 4 versikulo 5 hangtod sa 6. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan ug gitungtong siya sa kinahitasan sa templo ug giingnan siya. Kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos, kay nahisulat na kini nga nag-ingon. Maghatag siyag sugo sa imong mga manulunda, mahitungod kanimo ug sa iyang mga kamot. Nayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Mao na ang pagsulay nga gihatag mga kaigsunan kuan sa maong yawa iya gisulay si Hesus mga kaigsunan. Pero si Hesus mga kaigsunan tungod kay gamahanan ug ang yawa binuhat lang sa Dios mga kaigsunan, dili jud siya basta-basta mga tintal. So unsa ang pinakadako nga butang nga angay natong makuha sa pagtuon sa Biblia? Unsa man ang pinakadako gayud mga kaigsunan, pinakaimportante nga makuha nato sa pagtuon sa Biblia? Mao ni mga kaigsunan no. Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang mahitungod kanako. Ingon dito kayo na sa pangutana mga kaigsunan, unsa ang pinakadako nga butang nga atong makuha sa pagtuon sa Biblia? Ang makuha nato nga butang mga kaigsunan, pinakadako na makuha nato nga butang sa pagtuon sa Biblia, mao kini mga kaigsunan. Makaplagan nato ang kinabuhing dayon kung kita kanunay magsusi sa balaan nga kasulatan. Mao ang Biblia mga kaigsunan. Magapahimatuod kini mga kaigsunan ang Biblia nga sa diha nga sige ka magtuon, ma-inspire ka sa pulong sa maong Ginoo mga kaigsunan. Bation nimo nga ang maong kahulugan sa imong pagtuon mga kaigsunan, sa kadugayon na imong pagtuon, imong masabtan nga ang dako daay nga makuha nato sa pagbasa sa Biblia, pagsusi mao ang kinabuhing dayon mga kaigsunan. Mateo 22 versikulo 29, naay pangutana diri mga kaigsunan. Unsa ang pinakadako nga sayop sa mga tawo karon? Naa ang pinakadako nga sayop nga makuha sa mga tawo karon mga kaigsunan no? Sayop nga dako kaayo. Tan-aw nato mga kaigsunan sa Mateo 22 versikulo 29. Apan kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Unsa daw mga kaigsunan? Ang pinakadako nga sayop nga nabuhat sa tao mao kini mga kaigsunan. Nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mga kaigsunan, mao yun na ang pinakadakong sayop sa tao mga kaigsunan, tungod kay isa sa mga example na mga kaigsunan nami gimensahian sa dito mga
global youth to mga kaigsuonan dire sa Surigao na assign mi diha sa Bang Tres mga kaigsuonan. Doon na may gihatagan og kanang tracks basahon. So uban na abi-abi namo mensahe pitik-pik mensahe hatag sa mga kuan mensahe. Diha na mga imagine nga kaigsuonan nga gihatag na nga ani libre pero gibalibaran pa. Nga na mga kaigsuonan, daghan ang mga tao karon na nagmensahe na halos ihungit na ang pulong sa Dios mga kaigsuonan pero wala gidawat mga kaigsuonan. Mao na ang pinakadakong sayop mga kaigsuonan sa mga tao karon, wala sila makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Amos 8, nganong angayan man nato tun-an ang Biblia karon mga kaigsuonan? Nganong angayan man nato nga tun-an ang Biblia? So unsa man gayud ning Biblia nga importante mga tun-an? Amos 8:11 hangtod sa 12. Nangingon diri mga kaigsuonan. Aniya karon ang mga adlaw moabot na. Nagaingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Jehova mga kaigsuonan. Og sila maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat ug gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron pagpangita sa pulong ni Jehova ug sila dili makakaplag niini mga kaigsuonan. Sama sa giingon na gay na mga kaigsuonan, daghan ang gimensahian mga kaigsuonan pero wala ni dawat, wala sila makasabot sa Dios mga kaigsuonan. Wala sila makasabot sa wala ang kasulatan, wala nila masabti ang gahom sa Dios mga kaigsuonan. Moabot ang panahon mga kaigsuonan na magsira na ang kaluwasan mga kaigsuonan. Dunay gutom nga moabot mga kaigsuonan, usa ka dakong gutom. Dili kung gutom sa maong tinapay ug sa tubig ng gutom mga kaigsuonan, kung dili gutom sa pulong ni Jehova nga lisod na kaayo makaplagan mga kaigsuonan. Tungod kay ulahin na gyud ang tanan, nagsara na ang kaluwasan. So, kung dili nato dawato ng tambag sa Dios ug ang iyang pulong unsay dangatan. So, unsa may dangatan nato mga kaigsuonan no? Kung dili nato dawaton ang tambag sa Dios, ang iyang mga pulong ug ang iyang mga kasuguan. Mao ni mga kaigsuonan. Proverbs 1:24 hangtod sa 28 nag-ingon diri mga kaigsuonan. Tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad. Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili maabot sa akong mga pagbadlong. Ako usab mukatawas sa adlaw sa imong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang imong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok, sama sa usa ka bagyo, ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit ug kaguol mudangat kaninyo. Unya sila musangpit kanako, apan ako dili mutubag. Sila mangita nga masingkamuton kanako, apan sila dili makakaplag kanako. Mana ang giingon mga kaigsuonan no nga kung dili ta mutuman sa balaod sa Dios o sa iyang kasuguan, ang dangatan nato mga kaigsuonan mao ni mga kaigsuonan. Alaot ang atong kaugalingon tungod kay iya tang gitawag pero kita ni balibad. Mao na nga moabot ang mga panahon nga kahadlukan nato ang Dios tungod kay dunay dakong silot nga ipakanaog sa Dios mao silot sa mga tao nga daotan. Tungod sa dako kaya nga gugma sa Dios mga kaigsuonan, gibuhat na niyang tanan. Ang mensahe gihimo niyang nagamit siya mga instrumento nga daghan, mamensahian lang kita mga kaigsuonan. Gipakamatyan ta sa krus mga kaigsuonan, pinaagi sa iyang dugo mga kaigsuonan, pero daghan ang mga tao gyud mga wala kasabot mga kaigsuonan, gibaliwala ang gugma sa Dios. Mao na nga ang dangatan nato mga kaigsuonan, kung kita daotan dili ta mga matingala nga ang ato pong dangatan daotan. Pero kung nagmatinumanon ka mga kaigsuonan, dili ka nga mabalaka tungod kay ang imong dangatan naka sa sakto nga kahimtang matarong pud ang imong dangatan mga kaigsuonan. Unsa ang giingon sa Dios kung imong tun-an ang iyang mga pulong sa Biblia?
Pinadayag 1 versikulo 3 mga kaigsunan. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya ug bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa nahisulat niini kay ang panahon haduol na. Oy, bulahan mga kaigsunan ang tao nga magabasa sa kapunungan. Mao na ang giingon diri mga kaigsunan nga sa Dios kung imong tun-an ang iyang mga pulong sa Biblia. So unsa ang giingon sa Dios kung imong tun-an ang mga pulong sa Biblia? Bulahan mga kaigsunan, wilain mga kaigsunan, kung dili bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa, magapatalinghog ug magatuman sa naisulat niini kay ang panahon haduol na. So karon mga kaigsunan, sama sa gibuhat nato mga kaigsunan sa online Bible study mga kaigsunan. Haduol na gyud ang panahon mga kaigsunan. Lahi mga nakita na sa Facebook mga kaigsunan, mga challenge na mga wala gyud makatabang mga kaigsunan. Makaingon ka nga dako siya impluwensya sa kalibutanon dili kung impluwensya sa buhat na makatarunganon. Mao na ang mga angay nato nga likayan mga kaigsunan. Mga panghimangno mga kaigsunan mo ni ang yawa nga nagatinguha nga ikaw dili makapatalinghog sa pulong sa Biblia aron dili niyo masabtan ang kamatuoran siya mo gamit sa imong mga higala silingan igsoon ginikanan ug bisan pa ang imong pangulo sa relihiyosong pundok kini sila mao ang mga agni kanimo mga kaigsunan. Ang pahimangno mga kaigsunan daghan kayo ang yawa daghay gitinguha mga kaigsunan. Sa karon pwede ka maingon nga kaigsunan nga matintal pinaagi ra pud sa imong mga higala, silingan, igsuon ginikanan o bisan pa sa inyong relihiyoso nga pundok. So sa nga pamaagi sa makaron natay Bible study nga online mga kaigsunan. Kung gusto niyo nga muminaw ani, dili lang kung magsige kag scroll tungod kay nakit-an man niyo na naana ni murag nindot ni ba na mga mensahe kay Kristohano no balaan. So ang imong buhaton mga kaigsunan mao ni undamon niya ang pag-scroll imo ni tan-awon nga video aron masabtan nimo mga kaigsunan kung unsa gayud ang mensahe mahitungod sa balaan nga kasulatan. Kung unsa gayud ang balaang kasulatan. So mga kaigsunan sa dili pagtambong o sa dili pagpatalinghog o sa dili pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia aron ikaw malingla ug dili makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao na mga kaigsunan nga ang pamaagi mga kaigsunan sa yawa pwede niya gamiton ng iyang higala igsuon pamilya dili ka